Inabonero sa punuan sa akuan. Yuran man taoy, maapil mo di ha? Nakahinumdom sila, tinabot ka. Ang tapay, makaihinom. Niapil naman lagi ni. Naabot na. Hoy, amo sig pangatawa kay mga tukod gani mo, may tubig. Wala uhawa lagi. Hoy, hawak ko ako ha. Nanan, sponsor na ako. RTL. Uy, medya naman to. Pilang kilo? Pilang isang kilo? 350. Unod na, be. Ikaw sana ni mo, oy. Aray mo ha. Oh, unod na te. Wala si Ivy, no? Ikaw sana ni Wala si Ivy, Joy. Wala man si Ivy. Wala man. Nya. Wala man si Ivy katong gamay. Ipadala na niya. Ikaw, mahal ng bulag. Pandang man ako, ah. Di ko na Ayan, te? 350. Order na mo. Bulad. Uy, makuha ni... Ay sus, ay na sige. Pwede man kunin mo arawan nun na 20 Gs. Tama. Para di mabugatan. Hello guys. Salamat po kay utang. Hi, guys. Mga tagina. Hanggang. Oh, yeah, guys. Pautang. 500 na kilo. Mm. Na, 100 lang tapos ma'am. Hatag ballpen it be. Mandawon.